Ingon sa uban guys nga dili mabasa sa Biblia nga si San Pablo naabot sa Roma. Nya ang Roma kuno dili kuno pwedeng mahimong instrumento sa pagpakailap sa simbahan tungod kay ang Roma kuno maldito kuno nga nasod. Pero mabasa sa Biblia guys nga ang Roma gyud gipili sa Ginoo ba. Naginay na guys sa kuan sa Buhat kapitulo 23 versikulo 11 guys. Nya niingon si San Pablo, kuman nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, nagpakita siya kanako sa Jerusalem. Ug nag-ingon nga Pablo, ingon nga nagpamatuod kanako sa Jerusalem adto ka sa Roma aron sa pagpamatuod nako. Tinuod gid guys, naa sa Biblia. Di gid tangay mo to guys, anang lain-lain tinuhuan no kay brag masyat kita sa taro no. Kay kana nang relihiyon pangila do sa diay na nya negosyo ba.